Hello guys, so karong adlaw mag-review ta og duha ka video nga mga Pinoy ni nga nikanta og She's Gone. Nya asa kunoy mas nindot ani kung anak may nagkuana ni. Ngayon na pahimuan kuno og reaction. So mo-react ta. Ang unang video nga atong tanawon. Ninduta sa tukar. Wala siyang sudit so. Mayuha nindot yung nagitar ha. Wapa yata naminaw sa nikanta ha. Palakpakan ulit. She's gone. And I was wrong. I'm to blame. I was so untrue. I can live without love. Nindot hindi kasi tingog. Yung giusab no bilib ko sa iyang kuana accompaniment la iyang group ang iyang banda kabalo sila ganos ang musod meaning kailagid sila sa ilahang singer kabaw sila ganos angat pwede na sila musuro di pa. Nindot. Akong ganan madunggan ang taas na part ano. Karon. Giusap ka. Ang banda ni Honong. Tapos na. Di sunog balik ang banda. Oh, she's gone. I found so hard to go. Okay, so di lang na ito human nun. Kay taas-taas 6 minutes man eh. Ato to sa ikaduhang nag-recommend sa kong anak ng tanaw na to. Asay mas nindot ka ni ikaduha ba o katong nag-una. Uy, nice ang kuano. Nice ang visuals ba, no? Ang pagka-set up sa camera, nya murag nindot ang microphone, no? Nasay kuan headset. So dungog kay ni hang tingog. Nani? Nindot ang setup.
Patay! I was lost. Yay! Up to play. Pat... I was so true. I can't live without her love. Sugod pa Sugod pa niya to suenom. Sige. Taga na to chance. Uy, nakasud siya. Just an empty space. All my dreams are lost. I'm wasting away. Wasting away. Forgive me. Kaya mo yan. My heart belongs to you. Patayin na. Padayon niya. Padayon niya. Bahala na. Hala kali. Okay, nanay winner. Kani kaduha may daog para nako. Kamo, asa ang pinakamunindot para ninyo basta para nako kani kaduha daog.